Atoy. Nya data. Amatoy. Madi, ventilation. Ventilation, handa nga ventilation nata. Yan nga. Pagsiripan nata. Wow! Kaya magsirip din ang dawa ka. Sutat-tat yung mga outdoor ah. Nih, eksakto. Lalo nga kita-kita tayo man ito yung mga uli-uli bantay, pang kampit ni. Nagmayatan. Pang uli-uli bantay ah. Ate padad to ah. Nih, dapat yung mga kastoy na. Babag da. Cheng ay ano yung lahat ng mga Dati yung padad to. Sino mga takil ka niya? Yung kayo ano yung epektos para taka man. Namiss ka ma. Dari na papanakarta ka. Talaga. Ano mo ya? Ano met talagang actually pare kag birbiro ti ko na mga camping ta uso tatan ya yung mga camping. Oy. Nakita ka ato Ay ka right things ka pare. May sa team may isang mga negosyo lang atoy. Ha? Mountaineering. Sikatikin ko ka ate pare. Mountaineering outdoor. Wow. Tatak lang naman pare. Baga kanyang pare. Mountaineer ka gaya? Pinakasikat nga brand atoy, Brown Tracker atoy. Ito Jinsan. So atoy itikok. Iti bula akong terminal banda. Oo. Amo ay kalain niya. Baga kanyang pare, amam niya kailangan ti mountaineering. Oo. Arad toy amamin na yun. Apa yan mountaineer ka? Ay, okay nina. Amo makita di pagkikiya. Physically fit ata. Nya kamutin pare. Physically fit oh. Kita mo di ba? Apa kay kasta gayam ti forma ti mountaineer ya? Pagkasta mga fit, everything ganun ka. Siyempre ka na mountaineer tatat. Siyempre ka syudad. Ataya ti sapatos ti mountaineer? Aratek mo syudad. Bukati ang mga muli. Kaya naka-promote. Kuno tawag dan inti bantay mountaineer. Why? Inti syudad ngay. Syudader. Syudader. Sa syudader katata. Kaya pa yan niya TV pero kami. Awang garad pare madikpayan mo na niya ti kailangan ka talaga ng interested ak agitoy medyo mga backpack yun. Kita. Ato mga backpack midtoy. Muno na anti backpack ti siyempre importante bag na talaga. So ti bag nga awon mo ti pagkargam gamit mo. Well, nagpaisa. Amom pare, apay ta kailangan mag-invest ni mga kastoy mga barbaro. Amom. Ti mountaineering tatta, haan nga habi lang. Talaga? Awan, di ba hindi ka mountain climbing? Well, Tatahan nga mountain climbing tawag na. nya ngay. Social climbing. Social climbing. Wan! Amo nga mami mo lulit ta puro social climber. Purma do mamin. Wan, so ano si ka? Wan. Iti suot mo dugyot-dugyot. Awan behind ka kanya da. Dapat gaya nga talagang purma-purma ako. So nga ato ti nakita nga opportunity, in grab ko gumata ti nag-franchise ka ati Brown Tracker. Siyak lang ito Mindanao iti adda ti Brown Tracker na. Ay, talaga. Nya kailangan. Bag pare. Ay, mabalin to. Baga ka na gado. Ato ni. Dati kwata yo. 50 liters nga capacity. 50 liters? 50 liters ato eh. Anya daji 50 liters? 50 plus 5 pen eh, 55. 55 ban. 50 plus 5. Anya ti kuan na data? Anya ti... Anya apa tada number na? Ay siyempre ka aji capacity iti kuam ti bag mo. Mabalim mo so nakargaan iti 50 liters ti kadagsen na. Basta laat man lang timbagam nga dati sense na pare. Kasi siyempre promote ita. Anya ti kuan na data? Ko pare, bali ano ti feature natin nga bag? Han lang nga pang social, pang pormahan lang nga kasi di ba? Anya pa ngay. Han lang nga paggarganti ko. Ano di ko natin feature natin pare? Insuot mo atoy. Siyempre 50 kilos makayam. Madi nga basta. 50 kilos gaya, madi nga 50 kilos liters. ata. 50 kilos. Plus adi liters pa sa bali pa. Do 100 ang mamen. 100 kilos ay. I-picture natin pare. No, 50 kilos. Hanggang nga marigatan. Ang paya. No, ag-river crossing kayo. Siyempre, nadalam di danom. No, han mo muglangoy. Atoy, lumtaw atoy. Uwan! Kilalagan Short as life jacket mo. Uwan, nan lang nga dyan. Grabe oh. Dalang guyo damit ta. Ito. Ag-inflate ata. Kasala gin eroplano. Uwan, agaramid sunong kalalabang ka. Dapat makinana. Uwan! Grabe. Kasi kamayat. Iba mo diba? mga bagyo to ya. Ate, bakit mo kahit mo ti ajihang ka nga makuan, marigatan? Diba? Mostly common nga problem iti mountaineering, mabigat. Na dagsan iti dala. Aji iti mga pabanlog nga talaga mga pahagard iti mga mountaineer. Tata, ato iti suggestion ko. Nya data.
Kas nalagpadpada mo lang. Wan. Ay, balik kulor na. Ate pare ka da iti inflated balloon na to. Inflated balloon? Wan. Guyodam lang. Ate ne? Ate, Huh? namatay. Huh? Marigligatan na. Guyodam lang ate. Ate yan. Huh? Guyodam lang ata. Huh? Agpap di balloon rumorata dahil yung na. Nagdakid. Tapos, Hanggang hanggang magmagnan. Aglagto-lagto ka lang nga sa igad mo lang ka dito. lumlumtaw ka? Lumtaw ka! Sumay Ano yung recommend na to eh? Floating ka na. Ay, magkaroon ka niyan. So, ginatan ko ato yung nag-franchise ka talaga nga ako, sinibran clicker. Kakaiba tong payo. Napay, atay. Oh. Atay. Life base ato yung amin. Oh. At like best ko man pang ko ito runners. Life base ato. Like best ka yan. Nadigam nga runners ata. Iti mountaineering ng mga kagamin, nagtudo, na-slide. Oo. So, Ada tikuan nato yung sensor na, nga bago ka pa yung nga matumba, Oo. ag-inflate atan. diretso ka maprotektahan na nga dagos kastala. Tapos asad ata, adito yung kamet na. High-tech! Kino high-tech? Sabay na ti technology. Atay, kwamtot ta. Atay. Ata Tama tayo likod na. Wen. Uy. Nya datoy. Nyata, tiga pinagpunang, pulam. Pagikanti danom. Taka mali. Nya ngay. Nya ngay tata. Diba ti mountaineering, ada ti mga bangin nga makwam. Numatinag ka ata automatic. Kumla ata parachute atan. Parachute. Parachute atan. Uwen, parachute atan. Di para cute. Uwen, parakit atan. Diretso ka na, glide ka no kan. Glide ka pababan. So safety, kasi ka may titikwan na. Grabe ti mga Uy, lapo-lapo kasi biti. kuha na. Tula. Mga pang safety nga talaga. Maya. Atoy, kahit ko pa biro ko siyempre nalpas ta ti bag naka-decide ako. Anya ti mayat pa nga ako. Atoy, At 10. 10? Woy, ta siyempre no maturog niya kailangan ti 10. Siyempre. Kailangan ti 10. Amo kami nagmamountaineering ka pare. Beginner ka ya. First time mo. Iso nga ron. Malakit. Hindi ka kwat expert ka niya. Siyempre. Ati tent me. May tate pare. Sige. Nogtudo. Hanyalumsot ti danom. Ray nakapigsa nga bagyo hanyalumsot ti danom ito eh. Talaga? Ato. Waterproof garda to. Hanyalumsot di nga to. Ang pa ya? Di ba paglusutan na? Di ba paglusutan na? Oh, high-tech ka. Libre kayo danuman, no kan? Well. Ang problema no kan, danum dyan. Well. Filterize ano ka dyan. Wow. Pabanin nga mainom ka dyan. Wow. Kalala, absolute water no ka dyan. Absolute, baka naman. Kanya may picture na pa rin nagado. Atoy. Nya tata. Amatay. Madi, ventilation. Ventilation, handa nga ventilation nata. Yan nga. Pagsiripan nata. Wow! Kaya magsirip yung dinadawa ka. Ano sa atin ka na? Ano ti, ate kotson na nga atoy. Okay. Diretso atan. Nagbasit mo. Nagbasit Agin fleet atan pare. Agin fleet ata? Agin fleet atan. Automatic? Pagkas di mo nga sa adat pindutan mo itoy. Right. Agin fleet ata. Dapay supara yung nagan. Wow! Wala na supanan. Sofa? Wala na ti supanan. Kumate ka lang ka rin. Tapos ka, ate lang ititent nga in pa customize ko. Wow! Mano lang ata ating mga factory pa customize ko. Ato lang titent nga kwa pare. Nga? Ada CR na diyo nag. Oh! Wey! Ada CR na. Sala mo, pagkitok na siya, dagay siya na. Ada CR na ata. Siyempre ka kwa, indutan pa ajay. Ang konto ajay agin plate. Agaramid to ti CR na jay. Ay, ate gan kasla illusion pa lang gano'n. Illusion ato yan. Dati yung mo makikita ita. Hala dagay di CR nga di sa baling nga bansa. Nga pindutan ka blur din ang makitam. Kasto yan. Sa bagay, privacy. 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 Dati si Prek CR ka nga ron. Wine. Paano nga iti tao nga manay toy? Ay, ata ti might nga damag. Oh. Umanay ti 50 toy. 50 nga tao matulog. 50. 50? Saan nakasla nagbatit mo? Kasi ano nga manay 50? 50. I-file mo lang suna, mamin. Sa ilagad itong matadar. Nakakasida. I-file mo 50 umanay. At least ano kayo matuduan. Agirin nakap kayo pwede unag. Ada ti natural body heat. Kuana. Heat Technology. Sumulagayam nga nanginatoy. Baka na nanginatoy. Mga tagmanungay nga tamo tatoy. Kualang. 450,000. 450,000 lang? Diba, Lao? Kung ko na, mura? Mura! Sa ti, kuana. Indayon! Kasala nang inalaw na yan. Para kanya. Indayon. Nalala. No, awan iti kwam. Oo. No, awan iti tent mo. Mabaling ka gindayon eh. When? Siya malang gamin pare, madik mo nga dala-dala. Among matanda taon, madi mo nga managkasjay. Ati kamait na pare. Oy.
Waterproof pilot ta. Waterproof? So nga, atoy, magitam ni. Ilak mata. Uy. Anya ti pinagko na mata. Kuha, nakasala kulambunan. Mosquito net. Oh, mosquito. Uy. Diyan ka nagkamali. Anya nga No inlock mo ata pare. Agin fleet atan. Kalalabang ka pa atan. Ay, aging bangka mo ito Maging yun. bangka ata. Ayun na, Ayun ata. Kita mo design na niyo. Ay, shape na yan. Agin fleet ata bangka no ka atan. Wow. Kalala life saving boat itilabas na atan di mabaling ado purpose na. Yun Tapos adi pare no mailak atoy. Aside yung waterproof. Bulletproof pa ata. Bulletproof? Wen! Ano matablan ba na? Bulletproof. Mayat garot ato yung timang army ka, di ka bantay. Wen, tapos ate, di ba, ate, indayon ka, pakasama lang. Swing. Ato, kalala sort of rocking chiratan. At kasi ka siya. Ano ba? Tagal na nakikita ko. Rocking chair nga. Wow! Wow! Grabe nga mga Nagmayat. technology. Tingnan ko yung pare. Presyo, tawag ka. Bantag manungay. Nalaklakatan. Nalaklakatan. Manungay datoy. Kuha lang atoy, 75,000. 75,000? Hindi yun! Okay nina. Bulletproof. Sa bagay. Bangkapay. Bangkapay. Oh, rocking chair ba? 70,000 worth it para yung presyo. 70,000? Apay, agpupublikan sa amat 10. Badak sa dilong ti friendship tayon pare. Ay, Kaya okay. pang mayaman gamit ti friends mga kwapon. Atoy, siyempre, mawatang gamit, mawatang gloves ka. lang sa ato tigatangan kun pare. Atoy siguro atoy tag 25 pesos lang. Ayaw, kinina. 25 pesos Ano, lang. 25,000 ata. 25,000? Gloves! 25,000! Niya mga klase nga lang ko ata 25,000 gloves. Ate nga gloves. Nya ti kakaibad tayan nga gloves man eh. Ate nga gloves pare. No inso. Ate nga gloves pare. Nakita mo na kita dat na ata. Oh, 25,000 na to eh. Oh. Amo mati kalala tikka, giko, aje alotiit. Wen. Umuliti kwa. Wen. Atoy, may suot mo atoy. Oh. Dumukat ka di pa di rin. Oh! Spider-Man! Ulin ka umulin! Spider! Uwin, kasi di ko na. 25,000. Ay, sumulagam dati kaste-kaste na eh. Kan adati ko na programmable ato dati microchips na Okay. program da mamin. Mabalin mo arabi din pa nga boxing gloves ato yan. Aging boxing gloves yan. Ada lang pinduto mi ka Aging plate. Manny Pacquiao kung na ka tit kung nang ka boxingan mabalik ka makiboxingan. Kasla ka Manny Pacquiao eh. Uwin sa di ka met Adi na. skills ni Manny Pacquiao, maalam mo. Uwin, tapos no narugit ti imam nga mangang ka. Ato isuot mo lang ato. Grabe. Kalala di mga nga di restaurant. Mabalin ka gima iman. Adi di ka mahitan na. So anong ginadag ito eh? Kaya di mga sterilize ata pare na darugit mata no once nga ikaan mo. Adi ka tayo met na high-tech garod, pindutom na ati ka dati self-sterilization na. Tapos rumor no ka di Grabe yung mga klase nga. Kulang to mga. Kasi garod ka high-tech ka mami niya gamit dito eh. Grabe. Talaga nga nanginang magiti pare. Mali nga basta-basta. Nangina. Nung among pare ti kay kat ko nga talaga ito yung shop mo. Napansin ko lang. Anya? Nakaroon pang ito shop mo. Oho? Uy. Sino kayo man? Kasla ka lang dada ta CCTV mo na yun. Ha? Pagbaga tayo nga ko. Bilog. Okay naman. Talo ka man tayo.